Woo! Start guys namin karon sa Dual Nara. Kanin ako dre last time. Dugay na kito nga 2 years ago na. Ayan na to. Lag me together with my uncle. Wow. Ay mga display ra. Ay star mangguro niyo, star. Pag dato niyo tanawon ba? Star. No? Star by star. Star niya. Ha, pwede ka mag-standby standby. We love Dual Nara. Dagong na kayo. Naikuan din ito. Wow. Kada kasi guys kung aerial shot si mong kuan ba. Apa? Oh, na yung heart. Heart. Dire rin siya located sa Route 955 kaning agianan sa Claveria Inguog ba. So makapalit mo snacks dito nasa live foods dito na pwede ta makapalit. Let's try ulit ito niya. Uncle picture siya. Mahilig din siya glag-lag mo nang iuban sa kuha karon. We love Dual Nara. Matalalo yun guys. Dopo ko kasi man na wala naka vlog. Andin tod sa Cagayan nga pista wala naka vlog kay naubagan cocktail. Samad. Iubag ni katong niagi. Angin na kayo guys. Bulon sa ngala na rin. Ito yung mga ita. Mga fertilizer siguro ni. Ano po niyo? Apa ito guys oh. Ano kan. Langit. Dagkong na kayo. Magpili sa mga dito guys. Kasi namin mapalit ako. Vegetarian restaurant. Tayo na. Dual Nara stopover. Gibutangan na nilagay na. Arandalan. Ayan siya. Ayan guys. Nga nga mga bulak dari oh. Ha? Tayatay na? Mas balay ka. Wow. Na kuan? Ligya. Ito, tabli oh. Tabli. Pure tabli.
Rupiah. Ha? Rupiah. Mut. Extension na. Snack ba? Snack? Loh, kamuti chip. Palit ah. Choco rako, choco fresh milk. Ano? Guyabano, ang datang guyabano. Wala na. Mira. Ice cream na lang ka. Mira ako. Isip ko nung gula. Ice cream na lang siguro ako ah. Mira. Bigyan mo ice cream. Thank you. Thank you. Me ay burger ko. Alright guys. La oo, la. Ay mo maning kuan kanang mga TikTok ba? May na siya katong dried fruits and vegetables. Nade baligya diri day. Tagpila ninyo ingani ma'am? 50. 250. Guys, pulaos kami. Wah. Sadam dahil dito yun. Yan. Itong dito ba, ang katuguan, mga makaon to dito. Asan? Ada kayong ko ano? Ay, na ice cream sa Dual Nara. Tag-25 ang isa. Kami nakita din ang gagmay nga balay ba? Anong test niya gana? Mira, Jay. Ha? Jay. Wala eh. Video ba? Video. Wow. Claveria Cabin Villas. Wow, pero sada kayo tabok tada ka. Wow. Per night guro ni trip. Napod, no? Oh, sada kayo mga balay. Wow. Tagpila may kuha na ni sir? 3.5 per night. Per night. Lima katao sulod. 5 sa dami. 5 wow. Kamulo pa oh. Dagay. Unsay pangalan na ning kuan sir? Claveria Wooden Cabin. Ah. Dara siya Facebook. Sige. Visit lang silang Facebook page guys. Claveria Wooden Cabin. Claveria Wooden Cabin. Wow. Okay, pasulod ni sir sa iyang kuan. Wow. Tulad pa siya. Lod ka. CR. Wow, cadaan CR eh. Abre, suga. Ano suga niya? Wow. Lagay guys sa tag 3.5 ra ang per night. Oh. Dami. Dire ka lo? Ligo ka dire ka lo? Sauna ba ni? Aron sa tawag gani. Shower lang. Hot and cold. Hot and cold. Hot and cold nga shower. Wow. Hot and cold. Ata na ba mo? Hot and cold. Ta eh.
Itubig kay maggabi. Nagitugno kayo. Aw, yung sakira. Taro dito sa... Tadol Nara. Bili dito kayo, kung snack mo. Ako mo yung labyan, gwapo mo kayo. Ah guys, visit mo dire guys. Dire na siya, dili pa maabot sa Dual Nara. Naiko ano. TV. Cable TV. Wah, sa dahil guys. Ano, wifi? So, ito wifi. So, Starlink. Starlink, fights. No. Starlink dahil dire guys. No, kayong nasa Oh. may puti o na antena sa siya. Usugan Starlink sir? Usog. So, kayo. Sintos. Laga. Usugay. Kanyang, kung alumpong kayo, wala nga, alumpong ikay, nga nagulat yun. Oh. Kay Pomra, satellite man, hindi Oh. cable. Mawala, dili Hindi mawala. kasi kawala, pero hinay. Hinay. Mga amot sa 970 Mbps. Oh. Pero kung guwapo ay tinaw kayo, 200. Pas lagi. Ha? So kayo, kusog. Sintos. So kayo, mga ngora na nag-fiber na. Kanina ni, mga 100 ni, 100, Mm. 80. Kanina niya, dagong. Dagay lang ko. Nag-open na mo sir. Wala pa? Open pero wala yun mo. Kanang total open pero buwat kami. Pero kano sa man ang open na nid eh? Hapit na. Kano. Tsada mo ganyan eh. Pa-booking lang mo guys sa ilang Facebook guys. Guys oh. Wow. Nalabyan na rin mo dito migikan sa Dual Nara, so nalabyan na mo. Amo lang gianian ba. Wow. Friendly mo po ng tagiya, so kung magpa-book mo, dadto lang sa ilang Facebook page. Wow. Visit na mo dire guys, Claveria Wooden Cabin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 kabuk. 7 kabuk guys. Mulo pa sa lagban. Guys, Mount Balatukan. Away ang kuan. Yuta. Pink ang color. Ato dato kulta. Atong tabok ta. Oh, gaping lang kuan no kulo ko. Ha? Yung gusto akong interest niya. Dito, tikas. Pila kayo? Ha? Pila kayo? Dili, dito pa pikas. Hingog Hills din ito rin. Nakoy old video ani mga doon na katuig kapin. Daga na ka-improvement kay. Inuray mo tubag ano? Hingog Hills. Ha? Ang dalan guys. Grabe na kay kaluwag. Isa, dua, tulo, upat. 4 lanes tanan tapos na shoulder. Na shoulder ni. Ara guys, katong dako kay ako ano. Dako kay gorilla. Makita ba ninyo diya? Wow, tsada yung kahoy yo. Woo! Ara. Kuwag yung gorilla eh. Makaon ka na ba? Hindi mo itong sulot na ako. Ha? Picture ka ba? Sulod ka? Ang damo lagi. Tag 100 entrance ya. Ayan. Dadto lagi. Yan, damo sulot mo. Oran na itong tuyo na. Ara, magbalatukan. Ano niya ako? Ara guys oh. Barato na siya ba? Ansa? Ano eh? Matunggan na. Oro, kay gagmay man. May. So nang naiblo, ana. Simple man ambot lang ma. Kaliguan na ba na karon? May tao. Gani. Guys oh. Oh. Daw nga balay oh. Horse. Oh.
Sumutabok ko. Hindi tabok na ako kaubad. Lagay ito. Tsaka daging nga balay oh. Not sure ba, private property goro na. Tara. Exercise gitu. Wow, sa dagan ay. Layo lang guys sa camera. Oh, functional na dia. Nag-adventure may isang uncle guys. Uban-uban balagan kayo. Lagi, magani kay wala po di ulan no. Oo. Ngit-ngit na kayo. Ngit-ngit na kayo. Man palatukan pwede siguro makana diyan. Guys, diri mi sa pet mi kon banana queue naro Apo Vista diya to na kay old video diya tagpila kol Yes. Jis ah Ano na? ama na kaya Dahil mo saging ulo. Bugno yung lugar ba? Apo Vista minto daw ni na daw yung magulan Lagay naman, sir. hirap pa gitog na gitog na